Maayong hapon kanatong tanan. Dihatoy usa ka batan-on nga milayas sa ilahang balay tungod kay kanunay siyang kasab-an sa iyahang inahan kay dili man lagi pagpadisiplina. Una siyang paglakaw, wala siya balon, miagi siyang mga kananan, gigutom siyang nagtanaw o nagsimhot sa mga baho sa pagkaon. Apanwa siya'y mapalit tungkol wa man siya kwarta. Pagabot niya sa unahan, samtang galantaw-lantaw siya sa pagkaon, dihay misangpit kaniya nga tag-iyas ka na nanumingon, doy, mukaon ka. Ang maong batanon mingon, wa man ko'y kwartakol, wa ko'y baon. Ang maong tag-iyas ka na nanumingon, hatagan tikag pagkaon, giguto man ka. O perti niyang lipaya, habhab siya taman, mikaon siya, o nakahilak siya, o giingnan siya sa iyahang katunaghatag sa pagkaon. Nganong hilak man kadoy, mingon siya, pagkabuutan ni Mukol, imo kong ipakaon bisag wa ko'y kwarta. Dito sa balay, kasukan ko kanunay mama, kasukan ko kanunay, bunalan ko, may paka, mayong tao, mihatag ka na akong pagkaon, bisan wa ka kailan ako. Ang maong tag-iya sa kananan mingon, pagagamay sa akong nahatag nimo, igo rang usa ka plato nga pagkaon, nalipay ka sa akong gihimo, nakakaon kag nabusog, apan wa ka makakita sa sakripisyo sa imong inahan, sukad sa imuhang pagkatao, hangtod nga nagdako, nga wala nimo makita ang iyang mga paghago, magpagsakripisyo. Kanako, nga karon pa nimo nakita, gitagaan ng gamay ka pagkaon, imo na dahil kong gidaig, ang imong inahan, nga mo'y nagpakatao nimo, nagbuhi nimo, naghatag kanimong kinabuhi, wa nimo makita ang ilahang kahago. Makaigsunan ko na ni Kristo, usahay sa atong kinabuhi, mausad baya kini ang ato ang kasing-kasing. Malimot kita sa pagka mapasalamaton. Tungod kay daghan kayong mga rason, malimot kita sa pagka mapasalamaton sa mga tao nga naghatag kanato o kinabuhi, labi na sa mga kinikanan. Mas pilion nato ang ato ang mga barkada, ang atong mga higala kaysa ato mismong pamilya. Doon na gani mga batanon, mas malipay nga ato sa mga barkada magpuyo kaysa ilang panimalay nga naman, kay dito wa may muhasol nilang sugo o kuban pa. Pero kada kang balay, mapuno mangkas disiplina, niya dili gustong disiplinaon. Makaigsunan ko na ni Kristo, kining maong sugilanon, nag-imbitar ka nato diha sa kasing-kasing mapasalamaton. Sa ato ang ebanghelyo karong adlaw, atong nadungog ang maong sampingay mahitungod sa usa ka hari nga diin naghikay alang sa kumbira sa kasal. Daghan kayong gimbitar, daghan kayong gidapit, apan walay usa kanila misalong. Daghan kay silang mga rason, daghan kay silang mga alibay. Wala nila nakita ang sakripisyo, mga pag-antos sa paghikay, ug sila espesyal nga bisita, ug wala kinila nakita. Makaigsunan ko na ni Kristo, kung ato katanahon, mausap kini kita giimbitar sa Dios. Apan, sa mga daghang higayon, daghan kay kitag mga rason, mga alibay. Daghan kay kitag makita nga mga rason aron dili kita makatambong sa maong selebrasyon. Kay mas pilion man nato kadtong makahatag kanato tawhanon nga kalipay.
Sa ako mga kasinatian, moingon gyud ko labi na sa mga misa bisan asa, labi na ko gamay ra mo tambong mo ana mo ako usa sa ako ang mga pulong moingon ko nganong wala may mitambong sa misa o gamay ra man ang mitambong. Daghan kayong mga rason, daghan kayong mga alibay sama sa naitabo sa atong ebanghelyo karong adlaw. Apan kung atong tan-ahon moingon ko sa sunod pangutana, daghan tag rason kay naay atong mga hayupan, naay mga tagdunon o buhaton sa balay ug uban pa. Pero ngano lagi kung naay ayuda sa munisipyo, sayo lagi mo manggikan. Mabiyaan lagi ang tanan. Ngano man, tungod kay doon naman tayo mabitbit inig pauli. Doon naman tayo makuha para sa ato ang panginabuhi. O dili man ni sayo. Dili man ni siya sala. Kay kita nanginahanglan man. Pero, basin bayag, mas nahimugatan nato ang atong kalibutanong kahintang lang o makalimtan nato ang tiunay o tinuod na tag-iya sa gasa nga atong nadawat. E bisan 5 ka kilong bugas ang muhang nadala, kung dili ka mapasalamaton sa Dios, walay kapuslanan ang tanan. Ug ang atong pagpakita sa pagpasalamat, mao ang ato ang pagtambong, pag-apil o paghatag o hihigayon alang kaniya. Matag usa ka nato og imbitar diha sa pagsalmot sa santos nga misa ug ang Ginoo dili man siya gusto ang ato lang presensya, nagkinahanglan siya og sinina ang atong isuot. Dili sinina ang atong isuot karon. Ang sinina nga gusto sa Dios nga isuot nato mao ang kausaban sa atong kasing-kasing. Kay basin baya naata simbahan apan ang atong kasing-kasing tua sa ato ang mga obligasyon sa balay. Basin baya naata simbahan pero ang atong una-una tua sa gawas. Wala gihapoy kapuslanan. Muna diha sa atong ebanghelyo dihay mitambong sa kasal. Nga diin miingon nganong nakasulod man ka diin makaagi gawa man ka nagsuot og bestida sa kasal. Inay pakanon siya, gigapo sinuon siya, gilabog sa gawas. Umaw na, mga kaigsunan ko na ni Kristo, tinuod miyan hita, mitambong ta santos nga misa, apan ko ng atong kasing-kasing, ang atong una-una, wala din wala gihapoy kapuslanan. Ang Ginoo, wala lang nang kinahangdan sa atong presensya, nang kinahangdan siya sa ato ang kasing-kasing. Sinina sa ato ang pakigsuod sa Ginoo, mao ang ato ang kabaguhan sa atong kasing-kasing. Mao ni ang ato isuot. Muna nga sa diha nga nakit-an ni San Agustin ang tinuod nga sinina alang sa Dios. Wa na ganiya hubua. Sa diha nga mibalik si Agustin tungod sa pag-ampo sa iyang inahan. Sa mga luha nga may agas sa mga mata ni Santa Monica, sa mga katuigan nga siya nag-ampo alang siyang anak. Nakit-an ni Agustin ang matuod nga bestida alang sa Dios ug wa na ganiya kini hubua pa. Umaw kini usab makaigsunan ko na ni Kristo ang imbitasyon sa Dios kanato. Nga sama nga kita nagdebosyon sa atong mahal nga patron San Agustin, unta may sama kita kaniya. Nga sa ato ang pagpangita kanunay sa presensya sa Dios, ato unta nga mapasulod siya diha sa ato ang tatagsa kakinabuhi. Masul-ob unta nato ang matuod o tiunay nga bestida na mao'y makapahimuot sa Dios. Aron makaapil kita sa bangkite na giandam sa Dios alang kanato. Ug ang maong bestida mao ang kabaguhan sa ato ang kasing-kasing, ang atong pagkamapasalamaton, ang ato ang pagtamod nga kita tinugyanan lamang niining kalibutana, nga kita lumalabay lamang kining niining kalibutana, ug ang mga gasa nga atong nadawat, mga gasa nga angay usab natong ipaambit ngadto sa uban aron sila usab makasulod
sa tinunay nga bangkiti sa Dios. Dili lang kita mo'y maniguro, sama kog imbitaron tag piyesta, imbitaron tag birthday, usahay nato, uban nato, dili magpakuyok, kay gusto lang mapusog ikaw lang. Maikog masanta sa uban, no? Maikog masanta sa nag-imbitar kay magpakuyok taglain. Pero diha sa bangkiti sa Dios, kitang tanan giimbitar o kita himuong instrumento sa Dios alang usab sa uban. Aduna bitay usa ka adunahan no dito sa US. Usa ka tag-iya o founder sa usa ka retail store nga ginganlag Hobby Lobby, si Mr. David Green. Aduna siya'y katigayunan worth $14 billion. O mihatag o mipadayag si David Green sa iyang kaugalingon, miingon siya, kining maong akong katigayunan, ang akong negosyo, akong ihatag, akong i-donate sa usa ka gitawag og gift giving na movement. Ang maong movement natukod sa lain mga adunahan usab ng mga negosyante nga diin ang ilahang maong mga salapi, ang ilahang makabot nga funding para sa uban na nagkinahanglan. Ang maong pamulong ni David Green sa maong headline, dili tama siya sa iyang paghatag sa amount na almost $14 billion, kundi sa rason ni David Green. Biingon si David Green, Jesus is the true owner of this all, and I am only a steward. Si Jesus mo'y tag-iya nining tanan, ug ako pinayalan og sulugoon lamang. Una makaigsunan ko na ni Kristo, diha sa atong pagkamapaambiton, makahagit usab kita sa uban, o makadala kita sa uban, ngadto sa bangkiti sa Dios. Kay sila nga nakasinati sa atong paghigugma, sila nga nakasinati sa atong pagkamanggihatagon, sila usab mahimong instrumento anang sa uban. Aron kitang tanan maghiusa ngadto sa bangkiti sa atong langitong Amahan. May sama unta kita kang San Agustin nga sa diha nga iyahang nakaplagan ang tinuod nga sinina alang sa kumbira. Wala na gyud siya mag-ilis pa. Wala na gyud niya buhi pa. Gisuot ni San Agustin o nahimo siyang usa sa mga haligi sa simbahan. Sa mga pagtutuo, kita usab, adunay kay gayunan nga sama kang San Agustin, sama nga sa mga santos nga itong inibusyonan, mamahimo kitang balaan, mamahimo kitang angayan sa bangkiti sa Dios. Ang mainungdanon, ang atong kasing-kasing andam sa kabaguhan, ang atong kasing-kasing andam kanunay sa pagkamapambiton. Kaya diha sa itong pagkamapambiton, kita makatagamtam sa tiunay nga kalipay sa kinabuhi. O diha sa itong pagkamalipayon, tungod sa itong pagkamapambiton, mantig kita upasalamat sa Dios. Ang tag-iya sa gasa nga itong ipaimuslan adlaw-adlaw. Hinautong ta makaigsunan ko na ni Kristo nga human nining maong kapistahan ni San Agustin, kita mapuno sa gasa, mapuno sa grasya. Nga din sa atong pagdebosyon, dili lang kay kutob lang kita nga makakaon sa piyesta, kundi makakaton unta kita sa mga pagtulunan, sa mga hiyas, sa mga santos nga atong gidebosyonan. Mga hiyas ni San Agustin na magdala ka nato ngadto sa matuod nga bangkiti, sa bangkiti langitnon. Ug ang Dios magmalipayon nga mudawat ka nato. Ang Dios magmalipayon nga mugakos ka nato. Kaya kita nahimong angayan sa maong bangkiti, nagsuot sa bestida alang sa maong langitnon kananon, alang sa to langitnon nga pagpuyo. Maabot kining panahon ka nato, sanglit
lumalabay lamang kita ning kalibutan na. Ang minungdanon na sa atong pagbiya dinhi magbilin kita maayong paningingnan, mamahimo kitang modelo sa katilingban alang sa gingharian sa Dios.